Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Ang harianong kaliwatan ni David nahisama sa usa ka kahoy nga giputol. Apan sama nga ang tuod manalingsing, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa kaliwatan ni David. Ang espiritu sa Ginoo maanaa kaniya ug muhatag kaniyag kaalam ug kahibalo ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubut-on sa Ginoo ug magbaton siya kahadlok ug pagtahod kaniya ug malipay siya sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa iyang makita o pinasikad sa iyang madungog. Hukman hinuon niya sa katarong ang mga kabos ug hatagan niya sa hustisya ang mga walay ikapanalipod sa ilang kaugalingon. Pinaagi sa iyang sugo silutan ang katawhan ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan, pinasubay sa hustisya ug katarong. Magtipon og pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ang nating kanding ug ang leopardo, ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang magiya kanila. Maghigalaay ang baka ug ang oso ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa pinuy-anan sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa bitin. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo mulukop man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. Niadto niyang panahona ang hari nga kaliwat ni David, mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Ang kanasuran mudangop kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato, aron makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig, maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtotoo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo, kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudyo aron sa pagpakita nga matinud-anon ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga katigulangan, ug aron daygon sa mga dili Hudyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudyo, awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong panahona, miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwali nga nag-ingon, hinulsoli ug biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni Propeta Isayas sa iyang pag-ingon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himo ang tulid ang inyong agianan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo ug nagbakos siyag panit, ug ang iyang kanunon dulon og dugos. Unya nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem ug tibuok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan niya sila didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduceo
nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila, "Mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios? Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham, maluwas kamo? Sultihan ko kamo, makahimo ang Dios pagkuha ni ining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og mubiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagiok siya og nagpalid aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas didto sa kamalig, apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong."